truck lane ipatuman sa Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Talisay. Bato ni Joy Tumulak, ang hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority, nga moduso og resolusyon ang konseho sa Dakbayan nga naghangyo sa City Tuda nga pagpatuman sa truck lane. Sa resolusyon nga ni Konsehal Alito Bacaltos, gitan-aw nini nga truck lane usa sa paagi nga madisiplina ang mga truck driver. Malakip din ang mga truck nga may gibugaton nga 4,500 kilograms pataas nga magagyan sa Cebu South Coastal Road habig sa Talisay City. Matod ni Tumulak nga ang middle lane ang himuon nila nga truck lane. Samtang ang mga motorsiklo o four-wheeled vehicle adto musubay sa inner o outer lane. Usak kini ka eksperimentong ipatuman sa Disyembre sugod sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Makigtagbo pa hinoon si Tumulak sa matag-iya sa mga kumpanya sa truck apan kung epektibo kini moduso ang konseho og ordinansa aron hingpit kining mapatuman. Paghihimo kining mga lakang aron tungod ni siya sa mga sunod-sunod nga mga aksidente nga nag-involve og mga dagko nga trucks. So pinagi ini maminusan o makontrolar tungod kay doon naman sila speed limit ug unsa ray ilang gikusgon ug doon na pod sila i-designated nga area asa sad sila moagi.